24 sa kapin 200 ka mga kotsero kaniadto ang nagpabilin karon nga padayong na masada gamit ang tartanilya. Kinimatod sa presidente sa Kotsero for Cebu Heritage Tourism kon CHIT nga si Oliver Siton o mas giila nga Bobby. 12 anyos pa lang si Bobby, nagsugod na siya og pagpanabaho og nakita niya sa paglabay sa panahon nga mas nagkagamay ang mga kotsero tungod sa kita nga igo ra sa pang-adlaw-adlaw nga panginahanglanon. Matod ni Bobby, nakita niya yang lolo og amahan nga gihatag ang tibuok kinabuhi sa tartanilya apan walay savings o tigom. 38 sa una, karon 24 na lang sad. Kay daghan jud nga matay ba tungod atong kuan pandemic, wala jud may kapalit kay wa jud kuan ba, wa jud kuan sa namo sad. Taliwas sa pagminos sa mga kotsero, ang Department of Veterinary Medicine and Fisheries kon DVMF may pahigayon og kabayo day, paghatag og importansya sa kontribusyon sa maong sektor sa transportasyon ug sa kabilin sa dakbayan. Nakapahimulos ang mga kotsero og libre nga pagpamurga, paghatag og vitamins og health check-up sa ilang mga kabayo ug assessment ngadto sa tartanilya. Kami jud ang sa hayop, no, so sa animals jud usually. So karon naatay ka ng city ordinance nga kanang kuan sa kamara karon nga para makusog ang ilahang city ordinance about ani sa mga tartanilyas actually. Gibutyag sa DVMF nga bi-annual o kaduha matag tuig sila mobisita sa Tartanilya Station aron maghatag og health assistance. Bukas usab ilang buhatan sa mga mobisita nga nanginahanglan og assistance. Apan, sa padayong pakiginabi sa MyTV Cebu News Team ngadto kang Bobby, wala pa sila kasuway og duaw sa buhatan sa DVMF. Sa laing bahin, usasab sa hagit nga nasinati karon sa mga tartanilya operators og sa ilang mga kabayo mao ang kainit sa panahon. Nga matod sa DVMF, mumugna og heat stroke ngadto sa mga kabayo kun dili maatiman pagtarong. Maong ang 30 ka tuig ng kotsero nga si Melvin Rivales, may padayag nga adunay saktong pagbiyahe sa tartanilya. Sama sa pag-shifting sa kabayo, lahi gamiton sa buntag ug hapon og kinahanglan nga dili sila ma-dehydrate. Sa pagkaroon gamay ra makita sa isa ka kabayo makita na 4. 400 sa half day. Half day. So makabawi ra sa trabaho. Bawi gamay. Taliwa ni ini ang laka nga gibuhat sa KCHC sa pagkakaron maong pagbuhat og kooperatiba. Diin sila magtinabangay sa pagtigom. Maong panawagan nila sa kagamhanan sa Sugbo ang monthly check-up sa mga kabayo, assistance kung adunay kalamidad o krisis, organizational fund support, dugang Tartanilya Station, labi na ngadto dapit sa Barangay Dulho aron makapahuway ang kabayo ug uban pa. Dayon ta na among kooperatiba bitaw para matabangan mi parte sa kabayo ug sa parada kay minus yung kabayo diri. Wala kay may kabayo nya mga guwang na. Gusto namo ta mailisan among kabayo ba. Nya nami bag-ong kabayo na parada, sapatos na mo finance bitaw namo na kana mga vitamin at imanon ta mi parte ana ba. Dugang ni Bobby, tinguha nila nga sa nagsingabot nga 48th ASEAN Summit activity sa Sugbo, mas presentable ang mga tartanilya nga ilang mapasigarbo sa mga bisita o turista. Kini si Mark Ermas, alang sa MyTV Cebu.